Always jud siya nakatak-ang init-init. Oh, dagko agiwa guys ay nga aso-aso. Init-init lami kay higupon sa mga hilig og balbakuwa. Ana. Hi guys! Welcome back to my Melody channel! What's up? Hi guys! It's me again, Robbie si Magala. Naritaron diri guys, nakaon ni Andy, kami na to sa Ubay. Namigi ko ha, niya karon kay abtan mi sa mundo. Yan na naon mi diri. Isa man kay hilig hag mga balbakuwa guys. Labi ilang balbakuwa promise. Nakalurot ni isa ra kayo kay nagtuman. Ang mga tindera, mga guwapa. Ay, mga guwapa. Si Irene Garcia. Ada si Miss Irene Garcia. Ganda pa ni single. Dapat ko guys. Siya si April Mia Auditor guys. Kasi ka ng ID na to mahimawan ng panahon mo biyahe tag Ubay or gikan tas Ubay padung tagbilaran or unsa ug abtan mo gutomon pwede ra mo magi diri sa shout out ko sa Auditors Restaurant sa Tagiya dani shout out unya mo na to guys basig magutomon mo ganahan mo balbakuwa lami ilang balbakuwa atong issue ilang balbakuwa guys. Yes! Oh, there guys. Kani siya si Irene Garcia guys, di ba? Gwapa no. Og si April May Auditor. Babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Nakoy classmate o auditor guys pagka high school. Uy. O dako. Di ba ning order may go sa kahiwa dagko pud lang hiwa guys. Unya agsabaw ani. Napuno. Giganahan nagigop sa sabaw, nagdugang duha lagi ka panaksan among nahulog pastilan ra jud. Anya kanang neat diri guys hinlo. Ganahan kay kamukaon imbis gadait ka, di ka madait kay ngano agsudan lamiun ja. Ag area pod nice. Dira gilang balbakwa dali. Palay ko gabli dali. Di jud mo magkuhan guys kay always jud siya nakatak-ang init-init. Oh, dagko agiwa guys ay nga aso-aso. Init-init lami kay higupon sa mga hilig og balbakuwa. Ana. Guys, morning ilahang ko ang restaurant. Dili mo maglisod og pangita kay if gikan mo sa Ubay sa right side siya, if gikan diri sa Pilar or Alicia left side. So manglakaw na sad ta kay mga tumigindulma. If you are new in my channel, please like, share, subscribe, and hit the notification bell for more upcoming videos. Thank you guys. Bye bye. Thank you for watching. See you our next vlog.